Okay guys, nami sa Bukirang Bahin sa Natilan. Grabe ka bugnaw diri, pero ang kabugnaw diri mga kaigsunan bisan pag magisno ang tibuok kalibutan, dili makapabugnaw sa kung gugma sa akong asawa. Tanawa. Ang palibot grabe ka tugnaw. Kay nga naman nami tumoy sa bukid unya dili nag snow. Nagkuan ba gyud kana nagfogs ba? Oh, tanawa. Tawa ang loyo na mo. Oh, kita mo na. Ngita mo palabas yung nahuna sa inyong mga pagbati. Walay pollution, walay mga mga abog-abog, way mga sa panadiha ma simhot na to nga makadaot sa lawas. Are mo sa Bukirang Bahin sa Natilan, Oslo ug sa Sambuan, di ba? Kita mo maka nindot kita lanawon mga higala. Oh, grabe oy. Oh, grabe na. Habo-habo na ko tungod sa bugnaw. Tungod sa fogs. Ang musbo na, bugnaw among lugar diri. Bisa pag mag-snow ang tibuok kalibutan. Bisa pag usa ka tugnaw, pero akong gugmas kung asawa mapabilin gud nga mainiton. Okay guys, follow my page Edwin M. Canonigo this time, unya Edwin's Vlog or Real Story vlog unya Real Story vlog unya Rochelle Canonigo nga page, no? Okay, just follow for more educational content nga atong makita. Bye bye. Okay.